Sa daig balita, pagsaulog sa siyudad sa Cebu sa International Women's Month gibuksan niadtong adlaw Miyerkules, Marso 8. Nagkalanglain nga serbisyo ang giandam sa Cebu City Women and Family Affairs Commission nga napahimuslan sa kababayenan sa Dakbayan. Ano ang detalye uban ni Charis Baino Pineda. Nagkadaiyang mga serbisyo sa daghang mga ahensya ang nisugat sa kababayenan adtong Miyerkules sa May Plaza Sugbo Grounds. Pagsugod na sa usa ka buwan nga selebrasyon sa International Women's Month dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gipanguluhan ang kalihukan ni Jojo Lingaw-Lingaw, pangu sa Cebu City Women and Family Affairs Commission. Nagunang tumong sa selebrasyon ang empowerment sa kababayenan alang sa gender equality ug inclusive society. When we talk about International Women's Day, it doesn't mean nga maura na time that we are going to celebrate and respect the rights of women. Women and everything, everybody should be respected every week, every day, or every month and every minute of the day. Not only respecting the rights of women, we have to empower them, and then ang babae dapat mahalin, hindi pinaparusahan. Nisalmot sa showcase of services ang nagkalain-laing government agencies sama sa Philippine Statistics Authority, National ID Registration, Cebu City Health Department, Law Incorporation, City Legal Office, Cebu City Medical Center, CHAMP, DVMF, DMDP, Probe, BMS, Local School Board, City Agriculture and Parks and Playgrounds, Department of Information and Communication Technology, DSWS Santa Rita de Casia Women's and Children's Center, ug uban pa. Dunay mga booth nga nag-display og mga livelihood projects nga mahimong mapalit sa mga Subuanon sa barato nga presyo. Si Nicole Ivanta Princess P. Ebgas, Center Head sa Santa Rita de Casia Women's and Children's Center, miingon nga mga babae nga nabiktima sa pag-abuso o gibiyaan sa ilang mga bana ang naghimo sa maong mga produkto aron sila mukita og may panginabuhian. Nagbuhat ani kay atong mga bata o women sa Santa Rita de Casia. Kani sila mga bata kay mga victims sila sa abuse like neglected, abandoned, rape, and then anti-incest. Of course, together with the women's nga natay mga bawsi victims, sila ang naghimo ani. And then ang kaniyang nga halin is directly sa ilaha. So, laylahi nga bata ang naghimo, laylahi pod ang bata nga tag-iyan nga makakuan sa ilahang income. Si SK Chairman Councilor Jessica Rishk miingon nga ang mayor, vice-mayor ug mga konsihal ni suporta sa tanang aspeto alang sa women empowerment. Dugang niya nga ang serbisyo sa kababayenan dili malupigan tungod kay dunay dedikasyon, komitido ug kinasingkasing nga pag-alagad. Akto jud kayong energy nga atong gipakita karon because that voice represent our empowerment for women's voice. So thank you so much for you guys. Lahi-lahi man ang kolor sa mga t-shirts nga gipangsulob sa mga kababaihan nga gikan sa nagkalain-lain nga barangay ug mga organisasyon apan walay gipili ang Cebu City Government kinsay makabenepisyo sa mga serbisyo kay ang tanan gihalad para sa tanan nga nitambong ug walay pamulitika ug diskriminasyon ang maong kalihukan kundi patas ang tanan. Si Marlene M. Cuenco nga gikan sa Barangay Tejero og miyembro sa Gabay Subuanon Women's Incorporated, miingon nga mapasalamaton siya sa hingpit nga suporta ug higagyon nga gihatag sa gobyerno nilang kababayenan kay ilang napaambit iyang talento o sa kadaghanan. Akong gibati ma'am, dako akong kalipay kay kami nga mga kababayan gitagaan mi og importansya. Ang amo astan nga makapadayag sa mi sa unsa among gibati nga makatabang sa sila kung unsa among mga problema nga sa safe babae. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.